Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Argil Relator live sa General Santos City. Argil? Salamat, Sarah. Patay ang usa ka pulis sa Cagayan De Oro City human nga nadisgrasya samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo sa barangay Lumbias sa Cagayan De Oro City. Patay ang pulis nga nailhang si Patrolman Peter John Idio human nadisgrasya samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Gran Europa sa barangay Lumbia, Cagayan de Oro City pasado alas 5 sa buntag adlawng Lunes. Sumala sa investigasyon sa Kokpo Traffic Enforcement Unit, gikan matud pa sa duty ang maong pulis ug pauli na unta sa ilang balay dihang nahitabo ang disgrasya. Duna kunoy gilikayan sa dalan ang pulis, hinungdan nga nawad-an kini og kontrol sa iyang motor ug mibangga sa Center Island. Gisulayan pa kini og dala sa ospital apan gideklarang patay sa mga doktor. Sa karon, napahiluna na ang biktima, ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay niini. Samtang nagpaabot sa ilang pahasubo ang tibuok pwersa sa Police Regional Office 10.